Okay, alright. Do, patayin na sa ito ang nasugdan nga audition sa mga yabagon. So, part 2 na ta. Ang part 1 ay mga pulos, no? Kay puros mga amod na lang. Di lang ko mag-storya. So, part 2 ta. I hope nga okay na ang daga na ni. Okay, itong palakpakan sa masakusog si Grace. Grace? Pila may edad ni Grace? 15. Okay. 15 sa taas na kaya itong mic, Grace, no? Pasensya lang. So, good luck, Grace, sa imo ang presentation karon. So, may kantahon na to? She's gone, sir. She's gone. Ayay ka, murag taas-taas gina. So, good luck again. And DJ, ikaw na yung bahala din sa ato ang music. Daghang kayong salamat. Daghang salamat. Datong sukaton sa masimong palakpakan si Grace Gupong. Okay, thank you so much. Okay, music maestro. Okay, palakpakan naman dyan! She's gone out of my life. I was wrong, I'm to blame. I went someone through. Ikaw, baby, without a love in my life. There's just an empty space. All my dreams I'm wasting away. Forgive me, there's just an empty space. Wasting away. Forgive me. So, ako maingon Grace nindot kay kagtingog. Congratulations, pero pag abot sa chorus murag nakabantay man siguro ka? Sorry sir, kay paus ko ba? So akong expectation sa mga ganyan sugod pa lang is mahuman yun niyo mo. Na-shock good ko kay pag-ingon mo Swiscan, ha? Swiscan. Pero pag sugod pa lang yung pag-intro, murag na-amaze ko kay nindot yung kay mong tingog. So pag chorus lang yun, murag niwikuan yun, kaning nibasag kung sa speaker pa. So, thank you kayo guys. So, ang napa may sunod no. So, ayaw ka ulaw, ayaw ikakuan kay talent mo. Kinahanglan lang nimo gamay i-upgrade. So, balik lang sa imong lingkulanan o dawataw niya to i-distribute nga CISO o ulok-dolok daw. Okay sir, thank you sir. Sige, salamat. Palakpak si Grace no, once again. And karon wala na ilain no, ang pinaka-last na itong contender. Gikan pa ni sa Kinuskusan Bansalan Davao del Sur, nagpagidad sa 26 anyos sa Grace ay Ashley Andaganyo, and welcome sa ito ang programa. Yes, give a house Ashley. Ma'am Ashley, yung sikang tao na to? Kinsa siya. Kinsa siya. Okay, so as of now, wapa siya kaila kay kinsa man daw. Kinsa siya. So, ready na ba ka, ma'am? Gikulbaan ba ka? Or what's Medyo lang. feeling right now? Medyo lang. Kulba ka. Medyo kulba ka, ma'am. So, yun naman sa mapita o mga yunani, mga kasundayan nga
programa. So, atong sugatan sa mismong palakpakan Ashley and ano. So, ma'am, DJ? Hello. Wa ko danghang mausap ng mga sad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanan mga panumpa, kay di mahal ko ikaw sa walay sama. Nasa'yo ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gipalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kag-laing nilalang ulitan na ako. Kinsa siya nganong nagluoy ka, kinsa siyang ipangga mong lababagan ako. Unsay anak kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Pagkasakit handumon ang kagahapuntaan, ang kasaysayan sa gugmang mula sa pagmayang. O karon kami ngawang linghari ning dughan, kay king gugma imo mang gibunhian. Nasa'yo ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayon nalimtan mo na ako, nangita kag-laing nilalang ko. Ma'am, nindot kay mong tingog yun, ma'am. Kulbaan mo ko, sir, pag kaduha ng chorus, sir. Dili. Ang pag-chorus ato, abigay na ko mahuman ng yun nimo. Nakaingon ko nga, ay salamat na yun ko'y isa nga madala sa dito sa atong maabot nga kuan. Pwede usab na lang ta, nag-set lang schedule kay murag wa gyud bisag isa sa niya pag-practice sa damo maayo. Gamay naman ang tato kulang, sir. Mapasa naman ang tato. DJ! Balik sa dito sa likuran mag-kuan sabi. Wala gyud bagsak tatanan ani. So, wala gyud nakakuan sa inyo bisag isa no, upat mo kabok na ang kapig gilauman nga makadala dito sa ato ang event sa Davao sa Gasuwa gyud. So, ulaw yung kaayo sa part. Ako pa na may kuan ni ako'y pangitaan asa na akong kuan. So, nagpasaling ako dito nga na ako'y madaraya. Iana lang yung ipakita. So, balik daw ba, ugma, dapat kompleto na, hawd na. Di ko gusto nga mong inana lang yapon. So, sige na, dismiss. Ito di bagsak man ta. Muli na lang yung tani. Uy, sayang practice. Kagel.